Greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach. Maayong gabi, usab kanatong tanan, mga igsoon, og shalom, og Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic sa tibok Pilipinas, Luzon, Visayas, og Mindanao, og Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic dinhi sa Cebu City o dinhi sa Cebu Province, mga igsoon. Og Shabbat Shalom usab sa tanang mga Hudyo og mga Israelita o bisan pa sa mga Hudyo Israelita nga napatlaag sa tibuok kalibutan. Dalaygon kayo ang Adonai, mga igsoon. We all call Israel, ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Hallelujah. Ken ano'y kulim lasot dabar ni gidahimit, ila biad haimit mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. O niadtong miaging Sabado maigsoon, pasensya kayo nga naputol ang atong live broadcast dinhi sa social media gumikan sa kahinay sa atong signal sa atong computer, sa atong internet. Mauna nga medyo gyud na putol maigsoon, pero hinaot nga ato ning masumpayan karon ning taknas kagabhion atong sumpayan mga igsoon. Hallelujah. So atong balikan ang atong tema sa miaging Sabado, isip sumpay sa atong tema tungod kay naputol lagi tungod sa kaluya o kahinay sa atong internet connection mga igsoon, pero atong ipanghinaot nga ubanan ta sa dunay karon o walay mga kabilinggan ang atong pagmantala sa iyang kamatuoran nga pulong o pagtulunan gikan sa balaang kasulatan. So atong hisgutan pagbalik ang bahin sa ilhanan sa tinuod nga gigiyahan sa Ruach HaKodesh. Og mailan ninyo sila pinaagi sa ilang bunga o sa ilang mga binuhatan. Kung ang ilang mga bunga dunot, puno sa bisyo nga makadaot, kana nagpaila nga wala sila giyahi sa Ruach HaKodesh o sa Holy Spirit mga igsoon, o wala sila sa kamaturan. Kana ra ang gihatag nga ilhanan sa Adonai. Ang Adonai dili siya gusto nga malimbungan ang iyang mga sumusunod, ang iyang mga karnero. Busa naghatag siya og mga pasidaan kauban sa ilhanan nga giingon niya, mailhan ninyo sila pinaagi sa ilang mga binuhatan. So sa ilang mga buhat, mailhan ninyo sila alagad ba sila o dili. Sama bitaw sa nga makita nimo mga pastor, mga palahubog, mga babaero, mga pastor, mga sugarol, mga pastor, mga dagway kwarta, mga kurap, mga igsoon, kana munay mga binuhatan nga imong angay timan-an nga nagpaila nga sila mga bunga sa kahoy nga dunot. Mga dunot nga bunga sa kahoy nga masakiton. So mala sa tong nabasa sa libro sa Mateo sa miaging mga semana mga kaigsunan. So sayon ra kay Ilhon sa mas gibalita kaganina sa Bombo Radio mga igsoon nga si Kibuloy mga igsoon gikihan na sad mga igsoon. Dito sa Amerika gikihan sa siya gumikan sa mga reklamo sa pipilan niya ka mga sakop nga mga batan-on nga iyang panggamiton, mga babay nga edad palag 12 anyos mga igsoon iyang panggamiton, iyang hulgaon nga dili mo maluwas kundi mo magpagamit sa inyong pastor. So manana mga bunga na, mga binuhata na mo na mga dunot nga mga bunga, dunot nga mga buhat sa mga kahoy nga masakiton mga igsoon. Mo na ilhanan kung puno sila sa bisyo nga makadaot, mga babaero sila, mga sugarol sila, mga palahubog sila, mga hinabako sila, mga bisyoso sila, kana nagpaila nga wala sila giyahi sa Ruach HaKodesh o wala sila sa kamaturan. Kay mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Kay ang daotan nga kahoy dili gayud mamunga og maayong bunga, og ang maayong kahoy dili usab mamunga og daotan nga bunga.
Mauna nga mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga binuhatan. Pero bisan tuod mauni gitug-an sa tong adunay Yeswa mga igsoon nga mga ilhanan, ang subo pamalandungon kay naagya po'y mga tao, mga kaigsuonan nga way pakialam og buta og tulog lang gihapon nga nagsunod-sunod niining matanga sa mga leader. No? Wa sila magtan-aw, wa sila kakita sa mga daotang binuhatan sa ilang mga leader nga nagpaila nga sila dili tinuod nga iya sa Adunay. Karon gipamatud-an ni Apostol Pablo nga ang mga dunot nga bunga sa daotan nga kahoy nga mao ang mga buhat sa unod dili gayud makasulod sa gingharian sa Elohim. Ug ang pagkasupakan sa Torah buhat kana sa unod mga igsoon. 1 Corinto 6:9 matud pa sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Elohim. Kinsa ang mga daotan? Kinsa ang mga daotan? Ang wala magtuman sa imong mga balaod. Muna ang mga daotan. Akong balikon na sa unang istansa lang sa giingon sa 1 Corinto 6:9, sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa langit. So kinsa ang mga daotan? Ang wala magtuman sa imong mga balaod. Mao nay mga daotan nga gitudlo sa balaang kasulatan. Ang wa magtuman sa iyang mga sugog balaod. Sa Salmo 119:155, dili maluwas ang daotan. Ang mga Kristiyanos manggod nagtan-aw sa mga daotan nga kana lang mga palahubog, sugarol, babaero, kriminal, mga drug addict, mga unsa pa diya, mo na ilang pagtan-aw sa gitawag og mga daotan. Pero ang balaang kasulatan dili lang kay kana ra sila, daotan na sila, tinuod na. Pero lain pang paghulagway sa Biblia sa Salmo 119 ang mga daotan gitawag nga mga tao nga wa magtuman sa mga sugo ug balaod. Gitawag sad na nga daotan. Mga Kristiyanos nakapokus sila mga daotan kana lang mga sugarol, mga babaero, mga kawatan, mga palahubog o mga unsa pa diya, kriminal, mo na mga daotan para nila. Pero ang sa Salmo nagtug-an nga dili ang kay kanara. Salmo 119:155, dili maluwas ang daotan nganuman kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod. So ang gipulagway sa Salmo 119:155, ang wala magtuman sa imong balaod, sa iyang balaod, sa balaod sa Adunay, mga daotan. Sa ato pa apil ang mga Kristiyanos, apil ang mga pastor, apil ang mga born again, apil sila tanan nga wa magtuman sa sugog balaod sa Adunay, unag sa likway sa Torah, wa magtamod sa Shabbat sa Adunay, wa magtamod sa kapistahan sa Adunay, silang tanan gitawag nga mga daotan. Dili ka mo focus lang ka ng mga kawatan palahubog way mga simba mo ni daotan para nimo. Basta wa ka magtuman sa sugog balaod sa Adunay, daotan na para sa Adunay mga igsoon. Mo nagsulti sa Salmo 119:155. Sa ato pa ang gitawag nga mga daotan mao kanang mga supakan sa balaod, dili lang kay ang mga kriminal. So ang tanang mga Kristiyanos dili makasulod sa gingharian sa Elohim kay buhat sa unod ang pagkasupakan sa Torah. Buhat sa unod ang pagkasupakan sa sugog balaod. Dili man makasulod ang mga nagbuhat sa unod, mga naa sa binuhatan sa unod, sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Elohim. Ayaw pagpalimbong kay ang mga taong makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Sa ato pa, nagsimba sa mga ribulto, mga Katoliko, o mga mananapaw o nakikilawas si kalalaki o si kababay, o kawatan o hakog, o mga palahubog, mga buhat o sabkini sa unod, mga kaigsunan, o tigbutang-butang, tigbutang-butang o isyo batok sa si katao, o mga malapason sa balaod, apilya malapason sa balaod. Tanang mga Kristiyanos gikan sa Romano Katoliko ngadto sa mga Baptist, Pentecostal o uban pa dili gyud makasulod sa gingharian sa langit. Matud pa diya. Naman malapason man sa balaod.
ang pagkamalapason sa balaod buhat ka na sa unod, mga igsoon. Sa to pa, ang tanan nga malapason sa balaod dili makasulod siging harian sa Elohim. Yakin sa malagi ni sila ang mga malapason sa balaod. Mga Kristiyanos, gikan sa Katoliko ngadto sa mga Baptist, ngadto sa mga Born Again, ngadto sa mga Pentecostal. Malapason sa balaod, pildi ang tanang mga reliyon. Pildi tanang mga pastor. Pildi ang tanang mga Kristiyanos, mga kaigsunan. Ang tanan dili makasulod sa gingharian sa langit. Nga naman, silang tanan puro malapason sa balaod. Klaro hago na niyo basa ng 1 Korinto, mga igsoon 6:9. Ang tanang malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa langit kay buhat ka na sa unod. Buhat ka na sa unod. Mga igsoon, useless lang ang inyong pagsimba-simba, mga Kristiyanos. Makatulog pa naman mo musimba sa usa ka semana. Na uban kaduha mo simba sa usa ka semana. Pero useless lang di ay. Mga igsoon, kaya nga naman nagpadayon mo sa pagkamalinapason sa balaod, o ang malinapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa langit. Mayon ko useless lang ang inyong pagsimba-simba. Ang uban diyan napay overnight prayer. Napay Miyerkules, napay Domingo, napay mga krusada. Na usay istret o sa kasimana ang krusada. Grabe nga pagkamaalaga ron sa Ginoo punuhay. Pero useless lang mga igsoon kay samtang malinapason ka sa balaod, dili ka makasulod sa gingharian sa Elohim. Matod pa ni Apostol Pablo. Apostol Pablo ang gasulti niya na mao na gipaka-apostoles ninyo mga Kristiyanos. Di ba? O si Pablo mismo, Apostol Pablo mismo ang nagsulti niya na useless lang yun. Muna mo ko, useless lang ang inyong pagsimba-simba samtang kamo nagpadayon nga malinapason sa balaod. Sa mga membro, useless ang pagsimba-simba, mga kaigsunan. Apan sa mga pastor, dili useless. Nga naman, dakong ginansya sa mga pastor ang pagsimba-simba sa ilang mga membro. Nga naman, kay makasapi man sila. Negosyo man na nila. Mga igsoon, pero kung kaluwasan ang isgutan, useless ang inyong pagsimba-simba. Pati mga pastor, useless ang inyong pagpangalagan kay malinapason kamo sa balaod. Ruach HaKodesh, ang tinuod nga gigiyahan sa Holy Spirit kung Ruach HaKodesh, dili mamunga og mga buhat tulan sa tibuok nga kamaturan. Og unsa ang kamaturan? Matud pa ang Torah, dili kwarta. Dili ka mahimulag sa Torah sa dunay kung nagmando kanimo ang Ruach HaKodesh, mga igsoon. Manigingon niya sa Juan 16:13. Ato man itong gibasa ang Juan 16:13, mga igsoon, sa miagi. Di ba? Pero ato ni mabasahan pag-agi ro. Balik ro. Kung moabot kanimo ang Ruach HaKodesh o ang Espiritu sa kamaturan, tultulan kamo niya sa tibok nga kamaturan. Unsa man ang tibok nga kamaturan nga iya kang tultulan ni anak? Ang iyang Torah. Mao na ang tibok nga kamaturan. Sa Salmo 119:142, your righteousness is eternal righteousness, and your Torah is truth. Matod pa, mga kaigsunan. Unya sa Salmo 119:151, you are close by, Adonai, and all your mitzvot are truth. Mao na, mga igsoon, nga kung ang inyong pagtulunan sukwahi sa Torah, proyba ka na nga wala kamo giyahi sa Ruach HaKodesh. Ako, sigurado ko 100% nga ang mga Kristiyanos wala giyahi sa Ruach HaKodesh. Ang mga Kristiyanos wala makatultol sa tibuok nga kamaturan. Tibuok ra bagyud nga kamaturan ang isgutan, mga igsoon. Sa Salmo sa Juan 16:13, apan inigabot sa espiritu sa kamaturan, tultulan kamo niya sa tibuok nga kamaturan. Tibuok nga kamaturan
dili half truth mga igsoon. Dili kay katunga ra sa kamaturan. Nga New Testament lang ang imong tuohan o dili ka mo tuo sa Old Testament. Kay kasagaran na baron sa mga Kristiyanos, mga igsoon, gusto lang sila og half truth ang ilang tuohan. Nga New Testament lang ang ilang sundon o di na nila tuohan ang daang testamento. Half truth ang ilang gusto. Mauna ang half truth dili tibuok. Dili tibuok. Pag mo yung kag half truth dili tibuok mga kaigsunan. Tibuok gani Old and New Testament imong sundon. Imong itudlo, imong ikinabuhi, imong i-apply. Wala kay hagpatan niya na, dili ka maghagpat-hagpat og bersikulo. Ang tanan o tibuok imong tuuhan mga kaigsunan. Kay ang saad sa Juan 16:13, dadon ka sa tibuok kamaturan, tultulan ka sa tibuok kamaturan. Pero kung ang imong gisunod karon New Testament ra, wa ka niya tultuli sa tibuok kamaturan. Wa ka magatultol sa tibuok nga kamaturan. Kung New Testament ra ang imong gisunod. Ang tibuok, wala kay hagpatan ang tanan imong tumanon. Old and New Testament, sa balaang kasulatan, imong i-apply. Imong i-apply mga igsuon. Muna na unsa may gingon sa balaang kasulatan? Sa 2 Timoteo 3:16, matud pa ni Apostol Pablo, ang tibuok kasulatan. Doon ay tibuok nga kamaturan, doon na po'y tibuok nga kasulatan. Ang Juan 16:13, naghisgot og tibuok kamaturan. O ang 2 Timoteo 3:16, naghisgot sad og tibuok kasulatan. Tibuok tanak. Matud pa, ang tibuok kasulatan o ang tibuok tanak gisulat uban sa lamdag gikan sa Elohim ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Mauni ang akong gibuhat karon alang kaninyo mga kaigsunan, pagtudlo sa kamaturan. Mauni akong gibuhat karon. Ang gisulti sa 2 Timoteo 3:16, mao ni akong gibuhat karon pagtudlo sa kamaturan, pagbadlong, pagpamadlong kaninyo sa inyong mga sayop og sa pagsaway kaninyo. Kunya mo kini si Brad Gideon pag magwali, puro panaway sa mga reliyon ang ihibawon. Nganong di man pag kumanaway nga naaman na stura, naaman na sa 2 Timoteo 3:16. Gituga ang bala ang kasulatan aron sa pagsaway, aron sa pagtudlo. Unsay tudlo? Ang kamaturan, ang tibuok kamaturan, ang tura. Unsay sawayon? Ang inyong mga depekto, ang inyong mga sayop, ang inyong mga sayop nga mga doktrina, sayop nga mga pagtulunan nga inyong gisunod o gitudlo sa inyong mga membro. Munay akong gisaway. Munay akong trabaho ron. Ang tibuok kasulatan gituga uban sa lamdag sa Elohim. Kiman ina, aron gamiton, dili aron hagpatan. Sabtan ninyo? Gituga ang tibuok kasulatan uban sa lamdag sa Elohim. Aron atong gamiton, dili aron hagpatan mga igsoon. Tibuok gani, wala kay hagpatan gikan sa tanak. Ang tanan tumanon. Kung ang ebanghelyo nga imong gituohan na supak sa Torah aw bakak kana nga ebanghelyo mga igsoon. Mao kanay timan dili kana mao ang ebanghelyo nga giwali sa mga apostoles. Kay ang ebanghelyo nga giwali sa mga apostoles wala mahisupak sa Torah o sa tanak. Hinumdumi mga igsoon nga sa pagsulat ni Pablo ni ining 2 Timoteo 3:16, inyo maning gidawat sad nga bersikulo kamong mga Kristiyanos ya mga pastor, gidawat niyo ning 2 Timoteo 3:16 nga gisulat ni Apostol Pablo. Pero nakasabot ba mo nga Old Testament ang buot ipasabot ni Pablo niini? Ang tanak ang iyang buot ipasabot, Old Testament. Walay labot ang New Testament niini nga mauray gisandigan sa daghang mga Kristiyanos.
Nagtuo mo apil na ang New Testament anang 2 Timoteo 3:16 nga ang tibuok kasulatan gituga, tibuok tanak gituga, tanak. Ang tibuok tanak gituga dili ang New Testament, walay labot ang New Testament. Nga naman, moingon mo nga apil ng New Testament nga na brad. Kung imog yung pugson nga apil na ang New Testament, bot ba nimo ipasabot nga si Pablo sa pagsulti nini nagbitbit na sa librong Mateo? Sa pagsulat ni Pablo diri sa kang Timoteo, sa 2 Timoteo 3:16, nagbitbit na si Pablo sa librong Marcos, Lucas o Juan? Wala sila'y libro sa mga apostoles nga bitbit, nga gibitbit. Nagbitbit na si Pablo aning buhat, 1 Corinto, 2 Corinto, Galacia, Epeso, nagbitbit na siya na. Nagbitbit na si Pablo anang pinadayag nga, wa pa gani si buhi pas Pablo ani, buhi siyo kanan, wa pa sila lutusa. Wa pa gani mahimo ang pinadayag ni ining panahon na unya mingon mog apil ang New Testament. Wa pa gani maporma ang Mateo, Marcos, Lucas ug Juan nga mga libro nining panahon na unya imong i-insister nga apil ang New Testament sa paghisgot ni Apostol Pablo sa 2 Timoteo 3:16. Paghisgot ni Pablo dia ang iyang bot ipasabot ang Old Testament. Mao na ang gitawag tanak. Mao na gitawag nga kasulatan mga kaigsunan. Ang tibuok nga kasulatan, kung maghisgot ang tibuok nga kasulatan, imong mabasa na sa Lucas kapitulo 24. Basaha ang tibuok chapter, naa na diya mabasa nimo maigsoon nga gisaysay ni Yeshua kanila ang kasulatan. Asa magsugod gikan sa libro ni Moises ngadto sa mga propeta. Mao na ang kasulatan. Wa mag-ingon nga gikan sa libro ni Moses ngadto sa mga apostoles, wala. Ngadto lang sa mga propeta. Mao na ang kasulatan. Naa na sa Lucas kapitulo 24 mga igsoon mabasa. Ha? Okay. Sa Galacia. So, ang subo lang nato ani kay ang New Testament nga wala mahiapil sa 2 Timoteo 3:16 nga gitawag og tibuok kasulatan. Ang tibuok nga kasulatan exclusive ra na sa Old Testament. Pero ang subo, pamalandungon, tungkol kay ang mga Kristiyanos wala magsandig sa tibuok nga kasulatan nga gihisgotan ni Apostol Pablo kay ang ilang gisandigan ang mga reference lamang nga sinulat sa mga apostoles mga kaigsunan. So ang New Testament ra mo ilang gisandigan. Samtang ang Tanak o ang Old Testament ilang gihagpat-hagpatan lang. Kadto lang mga bersikulo nga maayon sa ilang gusto. Diya sa daang tugon, moray ilang tuuhan. Sa mas malakyas, 3 Gs, muna'y paborito sa mga pastor, mga igsoon, sa mga Kristiyanos ang malakyas 3 Gs. Kay diha sila makaharbis o makasapi gikan sa ilang mga membro. Ha? So, kung ang imong pagwali, balikan lagi nato. Kung ang ibanghilyo nga imong gituuhan na supak sa Torah, mauna ang bakat nga ibanghilyo. Mao kanay timan mga igsoon. Dili kana mao ang ibanghilyo nga giwali sa mga apostoles. Kay ang ibanghilyo nga giwali sa mga apostoles wala mahisupak sa Torah, wala mahisupak sa Tanak. Sama sa among mga pagtulon-an karon ba? Messianic mi nagtuo ming New Testament, pero ang among pagtulon ang pagsabot sa New Testament walay kontra sa Tanak, walay nasupak sa Tanak. Walay nasupak sa balaod. Mo na may bulong ko ninyo, mo question mo nako, mo question ko ninyo. Nganong kamo nagtuo og New Testament o sa inyong pagtuo sa New Testament, inyong gireject ang Old Testament. Pero nganong kami nagtuo man sa New Testament, pero nganong ang among pagtuo sa New Testament wala man masupak sa Old Testament. Samtang kamo kung kamoy mo explain sa New Testament, inyong gisupak ang Old Testament. Ilabi nagya mo mabasa sa kang Apostol Pablo, hindi niyo masabtan ang sinultihan ni Pablo, ang inyong ilaog pagtuo na si Pablo anti-Torah. Pero ang tinuod si Pablo dili anti-Torah. Nagsunod si Pablo sa Torah. Kung kami mo basa sa librong Pablo, walay kontra sa Torah. Apan kung kamoy mo basa sa sinulat ni Pablo, daghamog supak nga balaod. Ngano man na, kay wala mo giyahi sa Ruach HaKodesh. Muna ni Apostol Pablo, gipahinomdom ni Apostol Pablo nga kung ang ebanghelyo yung gidawat, lahi sa ebanghelyo nga among giwali, ipatunglo siya. Kay ang ebanghelyo sa mga apostoles, wala
magsalikway sa Torah. Samtang ang ebanghelyo ninyong mga Kristiyanos, nagsalikway sa Torah. Pareha mong ebanghelyo, dili. Diya makita nga ang ebanghelyo nga gidala sa mga Kristiyanos, lahi sa ebanghelyo nga giwali sa mga apostoles. Kaya ang ebanghelyo nga giwali sa mga apostoles, haom sa Torah. In line sa Torah. Samtang ang ebanghelyo nga giwali sa mga kapasturan sa mga Kristiyanos, musupak sa Torah. Sukwahi sa Torah, mga kaigsunan. O unsay gingon sa Galacia 1:8-9. Apan bisan og kami o sa kaanghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita, ebanghelyo nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. Nganong lahi nga gospel, nganong lahi nga ebanghelyo, tungod kay ang ilang gospel, ang ilang ebanghelyo supak sa Torah. Mo nang lahi ang inyong ebanghelyo, mga Kristiyanos, ang inyong maing balita, mga Kristiyanos, lahi sa maing balita sa mga apostoles. Kay ang inyong maing balita, supak sa Torah. Samtang ang ebanghelyo sa mga apostoles na inline sa Torah, na ayon sa Torah, na ubahay sa Torah, o natukma sa Torah, ang ebanghelyo sa mga apostoles. Munang kamo ang naigo nga ang inyong ebanghelyo lahi sa ebanghelyo sa mga apostoles. Sa 9, sa gisulti na namo og karon sublion ko sa pag-ingon, kung may magwali kaninyog maayong balita nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Iman ina ha, paglahi ang gospel nga imong giwali, tinunglo ka. Tinunglo ang tanang mga pastor. Ho, ho, ho. Nga naman, kay ang ebanghelyo nga ilang giwali, lahi sa ebanghelyo sa mga apostoles. Ang ilang ebanghelyo batok sa Torah, samtang ang ebanghelyo sa mga apostoles walay supak sa Torah. Tinunglo ang tanan nga nagwali og lahi nga ebanghelyo. Maunay mahitabo ninyo nga mga Kristiyanos, nga mga pastor. Ug kung tinunglo gani ang nagwalig lahi nga ebanghelyo, sigurado kong dili gyud maluwas. Walay tinunglo nga maluwas. Nakasabot ka mo niya na. Naas pinadayag Kapitulo 22, walay mga tinunglo nga makasulod sa syudad. Onya, ang nagwalig lahi nga ebanghelyo, tinunglo. Karon, kung saon pagkaluwas sa tanang mga Kristiyanos, nga gikan sa Katoliko down to born again, Pentecostal, Baptist, etc., etc., basta Kristiyanos, ang tanan nga ebanghelyo nga ilang giwali, lahi gyud sa ebanghelyo sa mga apostoles. Walay usa kanila diya nga nagwali og ebanghelyo nga naayon sa ebanghelyo sa mga apostoles. Kay akong balikon, ang ebanghelyo lagi sa mga apostoles wala masupak sa Torah, samtang ang ebanghelyo sa mga Kristiyanos nasupak sa Torah, mga igsoon. Munang tinunglo ang tanang Kristiyanos. May maluwas? Wala. Wala. O kung tinunglo ang nagwali sa ebanghelyo, ikaw nga membro nga mituog midawat sa ilang ebanghelyo, naghuna-huna ka bang maluwas ka usaw? Naghuna-huna ka bang maluwas ka? Dili. Dili ka maluwas, mga igsuon. Kung ang imong ebanghelyo nga gidawat gikan sa ebanghelyo sa mga pastor nga lahi sa ebanghelyo sa mga apostoles, patinunglo ka kapil. Dili ka sad maluwas. Klaro, sa klaro lang, mga igsuon, ang tanan nga nagwali og lahi sa giwali sa mga apostoles, tinunglo. Wala na klaruha ang iyong pagpangalagad. Klaruha yun. Kanang ebanghelyo nga imong gituohan, kanang ebanghelyo nga imong giwali, mao ba na ang ebanghelyo ang giwali sa mga apostoles? Klaro ka yun. Kabasa ra magid mo aning Galacia 1:8. Bata pa ko sa una, Kristiyanos pa ko, memorize ko na kanang bersikulo ha. Nagtuo ko, sakto sad mi sa una, born again mi. Nagtuo mi ang mga wanis Pentecostal mo, sakto nagdala sa saktong ebanghelyo. Pero sa diyan nakakaplag ko sa Messianic, otro pod ang mga wanis Pentecostal wa kakaplag sa tinuod nga ebanghelyo, wa kadawat sa matuod nga ebanghelyo sa mga apostoles, og nagwali sila og lahi nga ebanghelyo sa giwali sa mga apostoles.
labaw na sa pagwali sa ngalan sa Misaya. Wa gani mo makatultol sa ebanghelyo sa mga apostoles. Wa gani mo makatultol sa ebanghelyo sa mga apostoles. Unsa kaha, labaw na sa ngalan. Labaw na sa pagwali sa ngalan sa Misaya. Ang ngalan nga ilang giwali mao ang Jesus Christ nga ngalan. Ang uban nagwalig Yesua, Yahosua, Yahosya, Yawiswa, Yabaswa, Yahawasyay, Yahowasya, na pa Yahowasya, na ay Yaosya. Uban pa diya mga igsoon, daghanang ng gawas nga mga ngalan, gawali. Ang nagwali og Jesus Christ kana sunod-sunod sa Grego nga Jesus Kristos. Og ang nagwalig Yesua, Yahoswa, Yahosya, Yahawasya, Yahuwasya, Yaosya, uban pa diya Yawiswa, Yabaswa, nagwali sa ilang mga kinumpyot-kumpyot nga mga ngalan. Mga ngalan nga imbintura sa ilang mga huna-huna. Nga bunga sa sayop nila nga pagkumpyot-kumpyot sa ngalan. Mga pagkumpyot nga ilarang gikutlo, mga pagkumpyot nga ilarang gikutlo, mga igsoon, gikan sa mga encyclopedia sa mga pagano. Dili sa mga libro sa mga Hudyo. Manang nahibulong ko aning mga sa ngalan ng mga secret namer, mga igsoon, may pagkatoy-toy sad ni sila. Kini mga secret namer, may pagkatoy-toy sad. Kay mas hugot nilang gikuptan ang mga referensya nga ang mga nagsulat, mga pagano, mga hintil ang nagsulat sa mga encyclopedia. Pero mas hugot nilang gikuptan o gitawat o gituuhan. Ilabi ng mga encyclopedia nga naghisgot og Yahweh, naghisgot og Yesua. Grabe ang ilang pagkuputa na. Pero wala nila tanawa nga ang mga magsusulat niya na mga hintil. Dili kana libro sa mga Hudyo. Nahibulong ko ani nila nga mas kuptan nila ang mga encyclopedia nga nagsinulat rag mga hintil kaysa Brit Kadasya nga mao ang otorisado nga libro o gitawag inspired word of Elohim. Mga igsoon, ang gitawag Brit Kadasya, dapat mo ituuhan. Kaya mo nang gitawag inspired word of Elohim, pero ilang i-reject. Ang ngalan nga mabasa sa Hebrew Brit Kadasya, ilang i-reject, ilang isalikway. Kay adtog yun sila sa ilang compute nga ngalan nga ilara pong gikotlo, gikan sa mga encyclopedia. Pagkatoy-toy ni ining mga taga-Yahweh, taga-Yesua, mga toy-toy dako. Mga ngalan nga dili gayon mabasa sa Hebrew New Testament. Mo ilang padako, mo ilang giwali. Mga ngalan nga dili maoy mabasa, dili mabasa sa Hebrew New Testament nga mao ang Brit Kadasya. Apan ang ngalan nga Yeshua HaMashiach, mga igsoon nga maoy mabasa sa Brit Kadasya, Hebrew nga maoy otorisado nga kasulatan o maoy gitawag nga inspired word of Elohim, wala nila dawata. Pagkatoy-toy, mga igsoon, aning mga taga-Yahweh, taga-Yesua, mga yabang. Pagkatambalos-los ni ining mga tawhanan. Timan ninyo nga ang magwali og lahi sa giwali sa mga apostoles ipatunglo. Timan nga ang mga apostoles wala magwali sa ngalan nga Jesus Christ. Wa gyud ang mga apostoles magwali og ngalan nga Jesus Christ. Kay kanang Jesus Christ nga ngalan sa Kristiyanos ra kana nga imbento og in English kana nga ngalan. Og ang mga apostoles hinumdumi nga dili kato makabasag in English. Wala sila kahibaloan ng in English nga language sa ilang panahon. Walay English sa ilang panahon, mga igsoon. Wa sila kadungog og Jesus Christ nga ngalan ang mga apostoles. Wala kadungog og Yesua, kay walay Hebrew nga Yesua. Wala sila kadungog ngalang Yahweh, kay ang Yahweh dili Hebrew. Yahosya labaw nang wala. Yahosua wala, Yehosua noon naa.
Hebreo ang Yehosua, pero Yehosua dili na Hebreo. Yabaswa, Yawiswa, Yahawashay, labaw na nga wala. Yaosya, nga ngalan, wala baw nang wala, uban pa diya mangigsoon. Ang ilang giwali sa mga apostoles, unsa man? Ang ilang nadungog. Ang giwali sa mga apostoles, ang ilang nadungog. Wala magingon nga ang giwali sa mga apostoles, ang ilang gi-compute nga ngalan, o ang resulta Yasua. Wala magingon nga ang giwali sa mga apostoles, ang ilang gi-compute nga ngalan, o ang resulta Yahawashay. Ang ilang giwali, mao ang ilang nadungog, dili ang ilang gi-compute. Mga igsoon, og never sila nakadungog og in English or English nga ngalan nga mao ang Jesus Christ. Wala gayud ang mga apostoles makadungog ni anang ngalan nga in English. Wala usab sila makadungog og Grego nga ngalan nga gitawag og Jesus, mga igsoon. Ang ilang nadungog mao ang Hebreo nga ngalan, o kana nga ngalan nga gidala sa mga secret namers, dili usab kana Hebreo, sama ng Yasua, Yahosua, dili kana Hebreo, mga igsoon. Yahweh, dili kana Hebreo nga ngalan. Walay mabasa sa Hebreo Bible. Sa Tanak nga Hebreo, way mabasa nga naay Yahweh. Wa, nagbuot-buot ra na sila og butang-butang og bawel sa Yud-Hi-Waw-Hi, ilang gibasa nga Yahweh, pero walay mabasa sa Hebreo nga Yahweh. Munang ang Yahweh dili Hebreo, Bisaya na Yahweh kauban sa kandado. Ha? Matod pa nila ang Yasua Hebreo kuno, pero dili Hebreo. Hebreo paminaon, pero dili Hebreo. Kaya nga naman, sama saya, Hebreo paminaon. O ang swa, Hebreo. Ang ya, Hebreo. Aminado ko diya. Hallelujah. Oh, ya. Hebreo ang ya. Pero ang swa, Hebreo siya. Hebreo sad. Pero ang word nga Yaswa, wala. Walay one word ya nga Yaswa, wala. Wala sa Hebreo, mga igsoon. Munang Hebreo paminaon apan dili Hebreo. Nga naman kay ilaranan gidugtong ang ya plus wa. Walay one word nga Yaswa. Il sila ray nagbutbuto na nga ang ya, his name is Ya, miyan ni siya ngalan siya nga man Ya. Unya ang anak swa salvation. Giswa Ya plus wa, Yaswa. Gidugtong nila pero wa kay mabasa sa Hebreo nga Yaswa ang ngalan sa Misaya. Aron mahimungalan, ilang gidugtong, aron mahimungalan nga Yasua. Sa ato pa, buot-buot ra na nila mga igsoon nga ngalan. Kanang Yasua, buot-buot ra na nila nga ngalan. Ilar ng compute nga ngalan. Ang Yahweh usab, dili Hebreo. Kay walay mabasa sa Hebreo nga Yahweh. Mauusab ang Jehovah. Ang Jehovah, labaw na nga dili Hebreo, o ang Yahawashay labaw na nga dili Hebreo. Yahawashay tingali Japanese na siya nga pagka litok, mga igsoon. Yahawashay Hebreo, di na Hebreo. Wala Yahawashay nga word, so walay siyay nga word sa Hebreo. Walay siyay Yahawashay, wala na sa Hebreo, mga igsoon. Og uban pa kay panganlan kanang Yawiswa, Yabaswa, wala na sa Hebreo. Imbintura na nila, mga igsoon, sa mga secret namer nga mga pasmadog utok. Kanang tanan dili na Hebreo, mga igsoon. Ngano man bunga ramana sa ilang pag-compute in taon, munang wa kay mabasog sa ug pakli atog Hebreo. Dictionary naman, Hebreo dictionary. Sa itong pakli na, mga Bible nga Hebreo, wag gini makita ng mga ngalan na, di gini mo makita mga ngalan na, nga naman, bunga ra lagi na sa ilang pag-compute in town, mga igsoon. Unang wag kayo makita na sa Hebreo. Di lang nato sila pugson sa pagpakiglalis kay mga bugo, magina sila. Di man makasabot, pasabton. Di na pasabton. Ako, magpasabot ko sa katao, kausara. Ano
naman, ang akong prinsipyo mo man one word is enough for a wise man. Ang diyan mga sharing bayad sa ngalan ka usara kong pasabot. Pag dili mo makasabot sa punto por punto nako nga pagpasabot. Ano man ang akong pagpasabot, mabasa man yun sa balang kasulatan. Dili kay gipasabot sa akong computation, kundi gipasabot mo sa mabasa gayon sa kasulatan. Dili sa akong computation. Di man presenyo nga nagpasabot lagi mo sa ngalan Yesua, pero mabasa ba? Sa Brit Kadasya dili. Nagpasabot mo sa inyong computation. Motong inyong idugtong-dugtong ang Juan Kapitulo 5, Juan Kapitulo 17, o ang Salmo 86, o ang panday mag-ison, Hallelujah ng word. Walang inyong dugtong. Nagpasabot mo sa inyong computation. Wa mo magpasabot sa inyong mabasa, letra por letra. Samtang ang ako, nagpasabot ko sa akong mabasa, letra por letra, diha sa Brit Kadasya, nga Yeshua HaMashiach ang ngalan sa Misaya. So malas mabasa sa Brit Kadasya. Ano naman? Para ako sigurista ko sa akong kaluwasan. Sigurista ko sa akong kaluwasan. Mabitaw nga, tulo ko katuig si Yaswa sa unang panahon, wa gid ko magpabautismo sa ngalan nga Yaswa. Nga naman, gitugkad sa nakong maayo, gisusin akong maayo kung mauna bagid ng ngalana. Nga naman, sigurista ko sa akong kaluwasan. Kung sigurista ka sa imong kaluwasan, ang imong tuohan og dawaton nga ngalan kana gyung mabasa sa Hebreo. Mga igsoon, dili ka mo tuo o mudawat anang naara sa mga encyclopedia. Ubong nga ra sa pag-compute sa inyong mga elder, sa inyong ida, sa mga elder ninyo, sa ida ninyo. Dili mo magsalig, ana, ilang compute kung tinuod kang sigurista ka sa imong kaluwasan. Usa ko sa mga sigurista, mga ison sa imong kaluwasan. Mauna nga, gisiguro nako nga ang ngalan nga akong dawaton og tuohan kana gyung mabasa sa Hebrew Bible. Mauna nga nagtuon gyud ko og basa sa Hebreo aron di nako ilaron sa mga elder, di ko ilaron sa mga pastor. Nagtuon gyud ko pagbasa sa Hebreo para di ko ilaron sa pastor kay di ko gusto ilaron ko naman sigurista ko sa akong kaluwasan. Munang tulo ko katuig diya sa Yaswa sa una, wa di ko pabautismo. Ha? Giauhag ko nila bautismo ni elder bro sa una, di bidiris karkar na bautismo sila. Kuyog ko, pero wa ko magpabautismo. Di kuyog ko, tanaw ra ko sa ilang nga nagbautismo sila. Pero wa ko magpabautismo. Nga naman, ang gusto nako kay sigurista lagi ko, Hudyo ang mabautismo nako. Puslan man nga Hebreo nga ngalan ang kong isangpit. Hangtod nagtuon ko pagbasa sa Hebreo, hangtod nakaplagan nako mga igsoon nga ang ngalan di ay kay nakabalo na mo kumubasa. Nagpalitayin ko og Hebrew Bible, Old and New Testament, napog ko'y Tanakh, napog ko'y Hebrew kanang Bible Hebrew Dictionary, napog ko mga igsoon aron mas susin ako ang kamaturan kung mao bagyo. Og ang akong pangandoy nga Hudyo gyoy mo bautismo kanako og natuman yun ang nagbautismo namo dire. Una si Rabbi Daniel Kutstein, usa ka Hudyo nga gikan sa Orthodox mga igsoon, og ang ngalan nga iyang gisangyaw Yeshua HaMashiach mga kaigsunan. So mo na kung sigurista ka sa imong kaluwasan, maniguro ka sa imong gituohan nga kana yung mabasa sa Hebrew Bible. Mauna nga nagtuon gyud ko mga igsoon og basa sa Hebreo. Maunang kompleto ko dire sa balay nako. Na ako'y Old and New Testament nga Hebreo, naasad ko'y Tanakh, naasad ko'y kanang Bible Hebrew Dictionary mga kaigsunan. Parang dili ko masayop sa akong pagtuon sa ngalan sa Misaya o pagdawat sa ngalan sa Misaya aron sigurado ko sa akong kaluwasan o sigurado ko sa akong gituhan. Munang di na ko mapaling-paling karon. Muna ako nanirado na ko sa akong kaluwasan. Nanirado na ko sa akong prinsipyo. Close-minded na ko mga igsoon. Dili na ko open-minded. Manandaghan na mo auhag na ko mga nuwakay. Di sila ka danin ako. Orthodox, di sila kadanin ako. Ano naman, close-minded ko. Tuganan ta mo, ang akong prinsipyo ron sirado na.
Nga naman, messianic nako, sigurado nako ani, 100%, 101% mauni ang kamaturan. Wa na ko'y duda ani, wa na ko'y duha-duha ani, nung wa na ko'y paling-paling, di na ko makabig og nuwakay, di ko makabig og mga Orthodox. Nga naman, ligon og sirado na ko niini nga baruganan og pagtulunan. Mga igsoon, kaya nga naman, ako mismo ang nagbasa. Ako mismo ang nakabasa sa Hebreo niini nga ngalan. Dili ni compute sa mga elder, mga igsoon. Kung dili nabasa ginako mismo. Muna ako giawhag tamo mga taga-Yaswa. Aron di mo magpabiling pulpol pagtuon mo Hebreo, aron di mo ilaron sa inyong mga elder, kay kanang inyo mga elder sa inyong ida, pulpol sa na otro nang di ka balumbasag Hebreo. Bisa pagkasado ay ta, kanas elder bros, kana silang elder likayan, di na kabulbasag Hebreo. Muna kamaturan, muna nga patuyan sila tudlo ng Yaswa. Buong oras compute kay di man nakabasag Hebreo. Muna kamong mga membro ay magpailad sa mga elder pagtuon mo Hebreo, kung mahibalo mo pagtuon og basag Hebreo, kay kanang imong kahibalos pagbasag Hebreo mo na mo toltol nimo sa kamaturan, mo na mo tudlo nimo sa tinuod nga ngalan, sa tinuod nga paglitok, tinuod nga pagbasa sa ngalan. Ayo na compute lang. Dili mo sigurista sa iyong kaluwasan kung contentor mo sa compute, apol-pol mong dako. Mga tambalos-los mong dako. Kung kontento naman, kung kontento ra mo sa mga compute sa inyong mga pastor. Pagtuon, dere sa amo, di man panghambog. Among mga membro di, tudloan ako Hebreo. Ni uban diri, tulo pa lang katuig, duha katuig, gikan sa pagka-messianic, kabalo ng basag Hebreo. Kaya di ko muhangol, unsa pagtudlo, simple kay kong tinudloan. Ha? Ang akong pagtudlo sa ila, simple kayo. Dali ra sila kakaton, nga naman, kanang tinamban nga pagtudlo, mga igsoon. So sa ato pa, tinamban nga pagtudlo, kanang simple kayong explanation, mga dali makuha. Mga igsoon, mga batan-on na mo din, ubang grade 5 pa lang, grade 4 pa lang, mga bata, kabalo na mo basag Hebreo. Kaya gitudloan na mo, di na mo ihangol. Na uban diya mga leader magpatuo ka maog Hebreo, pero ang ilang mga membro atudlog Hebreo. Ngano man, otro dahil sila di ka balong basag Hebreo. Unang simple lang logic nako, makapanudlo ba kag pamatid kung ikaw mismo di ka balong mamatid? Di gyud. Makapanudlo ba kag pangarati kung ikaw mismo di ka balong mangarati? Di gyud. Mo na di ka katudlog Hebreo sa imong mga membro kay ikaw mismo nga elder di ka kabalo mo basag Hebreo. Mo na kamaturan. Muna akong gigkanan sa una kato si shepherd, gitawag na mag-shepherd magson. Ha? Iyarang patuo siya membro, di niya to tag 20 katuig kapin niya mga membro. Di ka baong basag Hebreo. Di ka mao basag Hebreo, tag 20 na kapin katuig. Iya mga sinaligan, mga disipulo niya. Tag 20 na kapin katuig, pero di ka balong basag Hebreo. Kaya ang rason, di kuno sila angayan tudluan. Kaya di pa sila angayan tudluan. Kano sa amali mahimong angayan kung patay na ang tao? 20 na kapin katuig sa imong kamot, isip imong disipulo, di lang yapon angayan tudluan. Kay mao di ay simple ang logic, di ka kabalo mga rate, di ka katudlog karate. Kung di ka kabalo mamatid, di ka kapanudlog pamatid. Simple logic. Nganong di ka katudlog Hebreo sa imong mga disipulo, kay di ay siya kabalo mo basag Hebreo. Muna nasakpan ako mga igsoon. Sa diyang nagtuon ako basag Hebreo, nasakpan ako. Hindi siya kabalo basag Hebreo. Nga naman, ang iya mga kanta nga Hebreo kunuhay, dito nasakpan ako, wrong grammar, o di mao, mga ngalan ras tao, gisumpay-sumpay. As kang buanga. Nag-compose og kanta nga mga ngalan ras mga tao, gisumpay-sumpay. Hebreo nga mga ngalan, gisumpay-sumpay. Nahulog kanta, nahimong kanta. As kang buanga, mga igsoon. Muna nga, pagtuon yun mo, aron di mo ilaron. Padayon kang ilaron sa imong ministro, padayon kang ilaron sa imong elder kung ikaw membro di ka magtuon og Hebreo. Patuon naman kasi lang compute. Hindi na mo. Sigurista ka, kaya lang magtuon ka kung sigurista ka sa imong kaluwasan. Kanag yung imong mabasa, mo'y tuuhan nimo sa break kada siya. Dili nang mga compute na di mo basa bisan nasa. Sa Hebreo di mo basa. Muna na karon. Tulo ko katuig sa Yaswa nga grupo sa una, pero wala gid ko magpabautismo dito maigsoon. Kay diskumpiyado ko sa ilang mga ngalan
nga kuno Hebreo. Busa ako yung gipaabot nga makapalit ko og Hebreo Bible Dictionary o Bible nga Hebreo aron masiguro gyud nako mga igsoon ang tinuod nga ngalan sa Misaya. Sumala gayod sa Hebreo bread kada siya. Mga igsoon, ingana ang sigurista. Ingon ana ko, sigurista ko, mga igsoon. Karon, unsa man gyud ang nadungog sa mga apostoles nga ngalan nga mo'y ilang giwali? Ang Grego nga ngalan? Ang English ba nga ngalan? O ang Hebreo nga ngalan? Ang ilang nadungog atong basahon. Sa Buhat Kapitulo 26 versikulo 13 ngadto sa 15 giingon dito, unya sa udtong tutok samtang nagpanaw ako, kamahalan yang testimonyo ni dito kang Haring Agripa, mga igsoon, samtang nagpanaw ako kamahalan, nakita ko gikan sa langit ang kahayag nga sulaw pa kay sa adlaw nga midan-ag libot kanako og sa akong mga kauban. 14 nangatumba kaming tanan sa yuta og nadungog ko ang tingog nga misulti kanako sa pinulungang Hebreo, mga igsoon. Unsay nadungog ni Apostol Pablo? Ang tingog gikan sa langit, tingog sa pinulungang Hebreo, sa language nga Hebreo, mga igsoon. Unsay giingon nito? Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Ikaw ra ang masakitan sa imong pagtindak sa tinalinsang kahoy. 15. Kinsa ka man Adoni, matod pa ni Pablo. Nangutana ako og ang Adonai mitubag, ako si Yeshua nga imong gilutos. Hebreo di ay nga lingwahe ang nadungog ni Apostol Shaul. So common sense, mga igsoona, common sense ang ngalan nga gisulti nga iyang nadungog mao ang Hebreo nga ngalan. Kung Hebreo nga lingwahe ang iyang nadungog, common sense nga ang ngalan sad nga gisulti mao gyud ang Hebreo nga ngalan. Kay Hebreo man. Atong basahon sa Hebreo, laptod ta sa 14, mga igsoon. Anakno kolano napalno, nangatumba kami. Anakno kolano napalno laarets, nangatumba kaming tanan sa yuta. Waani siya mati kol kori ilay biibrit, o nadungog ko gikan sa langit, mga igsoon. Matod pa niya, nadungog ko gikan sa langit ang tingog, nadungog ko ang tingog nga misulti kanako sa pinulungang Hebreo. Waani siya mati kol kori ilay biibrit. Kining ibrit Hebreo mo nang Hebreo sa English, Hebreo. Pero sa Hebreo, kanang Hebreo sa Hebreo, ibrit na. Ibrit, mga igsoon. So, unsa ang tingog nga misulti kanya sa Hebreo? Tingog, siyamate, kol, kore, elay, ibrit, Shaol, Shaol, mater dapli. Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Kasil ka, lihakot, hadarban akor, ikaw ra ang masakitan sa imong pagtindak sa tinalinsang kahoy, mo nagingon niya. Kasil ka, lihakot, hadarban akor. Sa 15, wa umar ani, ug miingon ako, mi ata adon, kinsa ka ba adon? Ginoo, kinsa ka ba Ginoo? Mi ata adon, wayomer, ingon mitubag siya. Ha adon, wayomer ha adon, mitubag ang Adonai, ang Ginoo. Wayomer ha adon, ani Yeshua asher ata rodipli. Ani Yeshua asher ata rodipli. Ako mao si Yeshua. Ang spelling sa Hebreo, Yod Shen Waw Ayin. O patra kalitra, Yod Shen Waw Ayin. Munang Yeshua. Ani Yeshua asher ata rodipli. Ako mao si Yeshua nga imong ginalutos. Sa Buhat Kapitulo 8, ingon ani ang pagkasulti
Unya nangutana ako, kinsa ka ba Ginoo? Og mitubag siya, ako si Yeshua nga Nazaretnon nga imong gilutos. Waan ani mi ata adoni wayomer elay ani Yeshua hanatsri asher ata miradip. Wala pagkasulti dito sa 22:8 sa buhat. Mitubag si Yeshua, mato pa niya, ani Yeshua hanatsri. Ako mao si Yeshua hanatsri asher ata miradip. Wala nga maklaro o mabasa nato ang nadungog ni Pablo nga ngalan usa ka Hebreo nga ngalan og ang Hebreo nga ngalan Yeshua hanatsri. Yeshua Hamasya. Muna na ang mga igsoon, si Yeshua nga Nazaretnon. So, unya, unsay gisulti sa mga apostoles diri mga igsoon sa buhat 4:19. Apan si Kepa og si Yohanan mitubag kanila. Pasigang suga dito sa kitchen, yung medyo na mukhayang ngit-ngit mayo ko nang. Sa buhat 4:19. Apan si Kepa og si Yohanan mitubag kanila, hukmi ninyo. Hain may matarong sa tubangan sa Elohim. Ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Elohim? 20. Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita og nadungog. Unsa ilang giwali? Ang ilang nadungog, dili ang ilang gikompyut. Mga igsoon, ang ilang yung nadungog sa buhat 22:15. Kay ikaw mahimong iyang saksi. Matod pa ni Ananias ngadto kang apostol Shaul, ngadto kang Shaul nga bag-o pang nakabig. Kay ikaw mahimong iyang saksi og magmatuod ka ngadto sa tanang mga tao mahitungod sa imong nakita og nadungog. Unsay pamatud-an ni apostol Pablo? Ang iyang nakita og ang iyang nadungog. Unsay ang nadungog? Dito sa dalan sa Damascus, pinulungan nga Hebreo nga nagpaila kaniya sa nga iyang ngalan, ani Yeshua asher ata rodikli. Muna ang Hebreo, kinsa ka ba aduni? Mi ata aduni wayumar adon matod pa, ani Yeshua hanatsri, ani Yeshua asher ata rodikli. Ako mao si Yeshua nga imong ginalutos. Muna nga magson, mauna nga anhi kita mo base sa mga apostoles, mga kaigsunan. Kung sigurista ka sa imong kaluwasan, ani ka mo base sa mga apostoles, dili sa mga Kristiyanos o sa mga Katoliko. Kay ang mga Kristiyanong mga pastor, wala na sila makadungog sa nadungog ni Apostol Pablo. Mga usab ang mga secret namers, wala sa na sila makadungog sa nadungog ni Apostol Pablo. Muna nag-compute na sila ilaha nga ngalan. Ano mga secret namers? Mga elder sa ilang mga ida, nag-compute nag-ilahang mga ngalan. Kaya nga naman, man sila makadungog sa nadungog ni Apostol Pablo. Tungod kay ang ilang mga elder sa ilang mga ida, dili man mahibalo mo basa og Hebreo. Muna yung kamaturan. Muna nga nag-compute lang sila og ngalan. Kay kung mahibalo ka na mo basa og Hebreo, suginlan ta ka, dili na kinahanglan nga mag-compute ka pa og ngalan para imong sangpiton. Tanawa unsay resulta sa inyong pag-compute. Unang nigawas nga compute sa ngalan ang Yeshua. Di man ina kinaunahan yun nga nigawas ang Yeshua. Wa magdugay na nag-compute ko padayon mas nag-compute nahati. Nabulag laing grupo na nagtawag na po Yahoshua. Nanay Yahoshua patong nabahin ng secret namer. Yeshua o Yahoshua na. Wa magdugay padayon sila compute lang yapon nga compute hangtod na diskubrihan naka-compute na po og iya si Leo White nga matod pa niya nga may wow sa shin ayen raman yung tumoy yodhi wow shin ayen may wow nga nung maswa man dili ni Iswa munang nigawas ang ngalan nga Yahoshua. Yahoshua kang Leo White na nga computation siya Yahoshua dili Yahoshua sayop ang Yahoshua sayop ang Yeshua
Og ang Yahushua ningon pod sayop ang Yaswa kay naay wow sa tunga sa yudhi wow shin ayen unya nganong walay wow ang Yaswa na shortcut sa Yaswa nganong walay wow. Wow, mutong ilang gidugtungan og Yahushua, mutong nahati ang grupo bunga sa compute. Og nigawas sa pod kang liwait nga nigawas ang Yahushua kay wala gi kunoy wow ang shin ayen ra dito wala dili shin wow ayen. Una nga Yahushua. O wa magdugay ng gawas na pong Yawiswa. Padayong compute na ni gawas nga Yabaswa. Na napoy ni gawas nga Yahuwiswa. Na napoy ni gawas nga Yaosya. Pastilan. Way kahumanan ang computation. Kay puro di magtuon og basag Hebreo. Sige, compute, sige padayon mo. Nanay ni gawas Yahwasya, bungas compute. Kadugayan na napoy lahi mo gawas ang nangangalan. Magkadaghan na mga bungas nga compute nga mga ngalan. Pero magtuon lang kag basag Hebreo, di nakakinahanglan nga mag-compute pa mangigsoon. Muna nga akong challenge ninyo, mga taga-Yaswa, labi na kasagaran sa mga taga-Yaswa diyan, mga batanon pa. Oy, paningkamot mo nga makabasag Hebreo. Kung duol mo direk Cebu, kung niya mo sa Cebu, taga-Yaswa mo, ay mo kaikog duol nako, patudlo nako kung sa basag Hebreo. Tudluan ta mo, way bayan. Kais na ka lang ko ninyo. Tudluan ta mo. Pasaligan ta mo, sulod tulok adlaw, kabalo na kang basag Hebreo. Ha? Tulok adlaw, kabalo na kang basag Hebreo. Ako gani, usar ka oras. Pag tuon ako basag Hebreo, sa ka oras. Una, gimemorize na akong alphabet. Sunod, gimemorize na akong vowel pointing. O pagkahuman, basa ko. Pare, usak oras, kabasa na ko. Nga nakasimple ang Hebreo to na. Yung hambugiro na dito na, sa kaoras ra, kabalo na yun, tinuod na. Basta imo lang memorize daan ang alphabet, ang alif, bet, memorize lang nimo ang alif, bet, hangtod sa tao, memorize lang nimo na, makabalo na ka musulat ana, hangtod ang imo ding memorization, ang vowel pointing, unsa ang i, a, o, yo, ay, ana, unsa na, memorize na nimo na, awa na. Waray ko sa kauras ay. Basa day nimo. Wala na ang mga igsuon. Muna challenge na ako mo. Aron day nimo hunong nga mo nag-compute kay mo na makalaglag ninyo. Magdaghan ang secret numbers. Lain-lain ang ngalan ng isang pit. Tuong maluwas. Maluwas sila silang imbento nga ngalan nga ilang isang pit. Di na